Basta mopatuo ganita sa Ginoo, luwas gyud. Musupak ganita sa Ginoo, impas gyud. Gilingay mong tupad, inadili ka musupak, di ka masinupakon, impas gyud ka. Muna, sa unang pagbasa, ang Sodoma o ang Gomora nga syudad, dakong syudad, nagsupak-supak sa Ginoo. Nagsalig na sila sa ilang kaugalingon nga katakos o kagamhanan o naghiusa sila pagbuhat sa mga pagsupak sa Ginoo. Ang naminaw ra sa Ginoo mao si Abraham ug ang iyang igagaw nga si Lot nga didto nagpuyo sa Sodoma. Mao tong bisan og laglago na ang Sodoma kuan gis Ginoo gipaikyas gid niya si Lot kay kamao mang maminaw sa Ginoo. Gani pag ingos Ginoo nga dagan ngadto sa kabungturan, ingos Lot murag layo naman kay ito Lord, pwede anha lang ko anang lungsod sa Suar. Nasalbar itawong mga tao dito kay si Lot nga pinangga sa Ginoo, nihangyo man nga adto lang siya kay duol-duol ra. Nisupak sad ang asawa ni Lot, giingnan sila sa anghel, ayaw glingi, nilingi gyud, nahimong asin. Muna kon mopatuo lang tas Ginoo og mosunod sa iyang balaod, siguro gitang maluwas. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, nagkanayon ta dinhi nga, O Ginoo, ang imong kaluoy ania sa akong atubangan. Pasabot, ang kaluoy sa Ginoo kanunay nga naa sa tao nga mopatuo. Tanawa ang mga apostoles, sa dihang nisakay sila kuyog ni Hesus sa sakayan, wa nila ba ibutang ang pagtuo gyud nga kining atong kuyog mao ni siya ang gamhanan sa tanan. Ang ilang kaugalingon nga ilang katakos mo ilang gisaligan, pag abot gyud sa subasko tong unos, nakaingon sila na miligro na tang mga matay. Pero si Jesus niingon siya, pagkagamay sa inyong pagtuo. Nya gipahunong ni Jesus ang hangin ug ang katong balod nalinaw. Muna, ang balod o ang hangin kamaong maminaw sa Ginoo. Pagpahunong ni patuo dayon. Pero kita, sahay ingnon tang hunong na mo anang sigig, paningil anang utang, maningil gyud, mosangko gyud pa nag-away. Hunong na mo anang korupsyon dias inyong nasod, mangurakot gyud ato mga leaders, lusno yung Pilipinas. Hunong na mo anang sigig sa pamaylain, sigig kabit-kabit, mga bityod kay lami, lusno ang pamilya. Hunong na mo anang sige og pakulor na inyong buhok, awa din na maapil hunong na mo anang pangiskis na inyong kilay, awa gyapon na maapil. Wag yun mo hunong, sige yun supak-supak. Tanawa, di ba? Na natay global warming. No, sa may relasyon, padir nga global warming, niya pangulo raman na subuhok, o kanang naakis-kis kilay. Kinibang batasan nato ba nga ang nature atong supakon, parihar sa nas pagsupak nato anang muingon ang atong mga ecologist, ay na mo pagsigig paaso, sig paaso. Kay madaot ang ozone layer. Sige yung paaso, siging paaso. Pagkadaot na sa ozone layer, global warming. Global warming. Perting pagkadaota. Mao na pagsupak-supak. Maigsoon, ang Ginoo maluluyon, way lalis ana. Pero ang ato lang sang timanan, dili unta ta mahimo sang mga masinupakon. Hibaw-an nato kanunay ug ato gining angkonon nga kunaan nato ang Ginoo
munindot gyud ang kinabuhi. Ato gayng supakon ang Ginoo, mobati gyud ang atong kinabuhi.